Welcome to the town of vegetable and spices. Welcome to Duero. Mailhan isip usa sa mga lungsod nga nagpuput gihapon sa tradisyon ug pagkamahigalaon sa mga bul-anon. Sa habagatang bahin, makita ang usa ka malinawon ug maanyag nga lungsod na puno sa kasaysayan, kultura ug natural na katako. Ang Duero dili lamang usa ka lungsod, kini usa ka dapit diin ang katahom sa kinaiyahan ug kasing-kasing sa katawhan naghiusa aron makahimo og istoryang angay ikapasigarbo sa tibuok Bohol. Sa sentro sa Duero nagtindog ang usa ka simbahan nga nagsilbing timaan sa pagtuo ug panaghiusa sa mga katawhan sulod sa daghang katuigan. Ang Immaculate Conception Church. Labaw pa sa usa ka building nga bato ug semento, kini nga simbahan usa ka saksi nga kasaysayan sa lungsod. Dinhi nagtapok ang mga lumulupyo aron sa pag-ampo, pagpasalamat ug pagpangayo ug kusog sa matag hagit nga ilang giatubang. Karong panahona, ang simbahan dili lamang usa ka lugar sa pagsimba, kundili usa-usab ka buhing kabilin nga nagpadayon sa pagsaysay sa kasaysayan, kultura ug espiritu sa katawhan sa Duero. Ang kahilom sa sulod sa simbahan naghatag og kahigayunan sa pagpamalandong ug pagduol sa Ginoo. Samtang ang iyang arkitektura ug presensya nagpadayon sa pagpahinumdum sa kahinungdanon sa pagtuo sa kinabuhi sa matag bul-anon. Gipahinungod sa mahal na Birhen ang Immaculate Conception. Ang simbahan nahimong sentro sa espiritual nga kinabuhi sa mga taga-Duero. Ang Immaculate Conception Church ang nag-inusarang wooden church sa tibuok probinsya sa Bohol. Bisan pa sa mga kausaban sa panahon, nagpabilin kining simbolo sa lig-on nga pagtuo ug panaghiusa sa ilahang komunidad. Sulod sa mga katuigan, ang Immaculate Conception nagpabiling suga sa ilang paglaom ug inspirasyon sa mga katawhan.
Ang Immaculate Conception Church, usa ka sagrado nga timaan sa pagtuo, usa ka bantay sa kasaysayan, ug usa ka kasing-kasing sa komunidad sa Duero, Bohol. Aniya ta karon sa Faith Tourism sa Duero, Bohol, ang Lord of Pardon Hill. Niya kita karon sa Lord of Pardon Hill or Bliss Hill. Usa ni sa mga gipanghambog sa Duerohanon nga tourism spot. Actually faith tourism sa Duero. So nagsugod ni sa project sa Bliss katong ka Imelda Marcos, and then wa siya matuman. So during the time nga nagkalinog sa Duero na ay mga pamilya nga ni evacuate dire. So didto nakita namo nga ang lugar fitting siya nga alampuanan. So mga February man to siya 1990 if I'm not mistaken. So pag-abot sa Semana Santa, nag-start na nga, naghinay-hinay na og naatay mga Station of the Cross. So from 1 dato sa ubos, pasaka diri sa ibabaw hangtod sa 14th station. And then natay gibuhat diha sa ibabaw jud sa kanang bungtod na atay tulo ka kuros. So mao na unya gitawag siya og Lord of Pardon Hill. And then later on ato pong gipa-develop tong mga Station of the Cross and also kaning atong chapel gapatukod na through the efforts sa atong mga Josephinians nga usapod sa mga grupo sa simbahan. So mao ni karon daghan ng mga nhidire every year, so to pray and to offer our prayers sa kuan sa Ginoo. And also nice pud siya kay makita nimo ang sentro sa Duero. So naalang mga kahoy na karon nga nitag-as na, dili kaayo ma-appreciate ang ubang mga view, pero once trim down pod ning ubang mga kahoy siguro mas makita nato, ma-showcase nato ang katibok ang lungsod sa Duero. Actually, akong gitanaw ang atong mga ordinances sa tourism, but apparently naapatay kinaunhan pa dyan na nga ordinance nga atong gibuhat. Although naatay mga programs for the preservation of our heritage and culture, but mas maadyo man tong ordinance sa jud siya kay aron di na mabag-o og unsa may atong gibutang nga mga balaod. So ato pang gipanday, usa ka ordinance nga atong gihimo karon is kaning sa monument sa Carlos P. Garcia, and also the rules and guidelines sa atong Mount Sagungan. So puhon-puhon og ma-establish na nato to, ato na pong isunod ang uban pang mga sites nato, mga historical sites nato sa Duero, aron magam-an mismo og unsay atong mga guidelines para dili lang sa atong improvement sa atong lungsod ang kalambuon, kundi mag-focus pud ta og unsaon nato preserve ang atong environment.
Ang matag pista og selebrasyon nahimong higayon aron mapakita ang panaghiusa ug kalipay sa tibuok lungsod. Ang Duero, hinay jud ang among progress before. But sa karon nakita man jud pud nato bisan ang ubang mga taga other towns maingon man sila nga nag-shine na jud ang Duero. Apan labaw sa mga talan-awon, ang tinuod nga bahandi sa Duero mao ang mga tawo niini, mga lumulupyo nga matinabangon, kugihan ug matinod anon sa ilang kultura ug pagtuo.